pananglitan. Dunay kongresista o senador nga naapil niini karong dakong anomalya sa flood control project. Mahimo ba silang pasakaan og kaso o mahimo ba silang pusasan? Sumapa sa Article 7, Section 11 sa 1987 Constitution. Ang kongresista o ang senador, samtang anaa pa sa sesyon ang kongreso, dili mahimong dakpon kung ang kaso nga giatubang ang priso dili molapas og 6 ka tuig. Kini karong mga anomalya sa flood control project, ang kaso niini plunder tungod kay nilapas na og 75 million pesos ang ika-aligar nga na kurap. Pilay penalty sa kasong plunder, tibuok kinabuhi nga pagkapriso. Busa, simba ko lang og dunay kongresista o senador nga naapil nining anomalya sa flood control project, mahimo silang pasakaan og kaso o mahimong ibalhog ngadtos munting lupa.